Sa 7 ka adlaw sa usa ka semana, do nagyoy labaw, espesyal kaayong adlaw. Atong tubagon kining pamahayag sa usa ka magwawali sa Seventh-day Adventist mga kaigsuonan nga ang sugo sa atong Ginoo diha sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 hangtod sa 10. Mao ni ang gisugo sa atong Ginoo. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Mao na isugo. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, o ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong lungsod. Tinaw kaayo ang sugo sa atong Ginoo. Wala nagsugo ang Ginoo nga hinumdumi ang ikapitong adlaw sa semana. Diha sa balaang kasulatan, ilabi na gayon diha sa gipadayag, miingon ang Ginoo nga ang magkuha o ang magdugang sa pulong sa Dios pagadugangan ang iyang hampak. Kung atong pangutan-on ang atong mga kahigalaan nga mga pastor, mga evangelist sa Seventh-day Adventist, asa mabasa Brad nga nagsugo ang Ginoo nga hinumdumi ang ikapitong adlaw sa semana. Abtik kayo sila mutubag anang Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 hangtod sa 11. Diya kung atong basahon diha, wa gyud tay mabasa nga giingon diha hinumdumi ang ikapitong adlaw sa semana. Wala may giingon diha. Usa ila di ay gipun-an ang pulong sa Dios. Dunay dagdag bawas. Ang giingon diha, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Ug ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay nga gigahin ngadto sa Dios. Ikapitong adlaw walay gimensyon nga ngalan, walay gitumbok nga Saturday, wala say gitumbok nga Sunday. Wala man nag-ingon nga hinumdumi ang ikapitong adlaw sa semana ug ilha kini nga balaan. Ila di ay nga gidugangan ang nasulat diha sa balaang kasulatan. Delikado ni mga tawhana nga mahimo ni silang mga hinampak. Kanang ikapitong adlaw nga gihisgutan diha mga kaigsuonan o ang sugo sa atong Ginoo diha sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 hangtod sa 11 mga kaigsuonan. Klaro nga wala gayud kini piho nga ngalan sa adlaw o exact nga ngalan sa adlaw. Bisan pa og atong ablihon, atong utingkayon ang mga standard nga mga referensya. Dili diferensya, dili history, kundi history. Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604. Unsay giingon? 7 kuno implies merely that the day referred to its that following any group of 6 consecutive days. The phrase, the seventh day, is found also in the Pisa law, where it is evident that no fixed day of the week is intended. Buot ipasabot mga kaigsuunan
nga ang ikapitong adlaw nga gipasabot sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito ka adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay, walay fix nga ngalan sa adlaw o walay piho nga adlaw sa semana nga gipasabot. Sumala sa Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604. Kanusa nahimong ikapito ang Domingo? Kanusa nahimong adlaw igpapahulay ang Domingo? Sumala sa gisugo sa atong Ginoo diha sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 10 nga hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Ug ang ikapito mao ang adlaw nga igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ang ato ang pangitaon ang gisugo sa Ginoo. Unsay gisugo sa Ginoo? Adlaw nga igpapahulay aron atong ilhon nga balaan. Karon, ang gihisgutan una, adlaw igpapahulay. Ang ikaduha nga gihisgutan, trabaho. Pila ka adlaw ang gisugo sa Ginoo nga ang tawo magtrabaho? Unom ka adlaw. Og human anang unom ka nagsunod-sunod nga adlaw sa pagtrabaho sa tawo, mao kana ang ikapitong adlaw, ang adlaw igpapahulay nga gigahin alang sa Ginoo. Karon, unsa mang adlaw magsugod og trabaho. Ang gimandato o gimando sa atong pangagamhanan o sa atong panggobyerno, Lunes gayod maoy unang adlaw sa pagtrabaho sa tawo. Kung atong kwintahon mga kaigsuunan, gikan sa Lunes nga maoy unang adlaw sa pagtrabaho, unang adlaw sa pagtrabaho ayaw ninyong usba, ayaw ninyong itwist. Asa mabasa brad nga Lunes mo'y unang adlaw sa semana. Mag-upagani kong nag-istorya. Ang akong giingon, Lunes maoy unang adlaw sa pagtrabaho sa tawo. Dili kay Lunes maoy unang adlaw sa semana. Kung Lunes maoy unang adlaw sa pagtrabaho, ang ikaduha Martes, ang ikatulo Miyerkules, ang ikaupat Huwebes, ang ikalima Biyernes, ang ikaunom Sabado, ang ikapito Domingo. O kining ikapito nga mao ang Domingo, mao ni ang adlaw nga igpapahulay sa mga Kristiyanos. Na maingon sila nga dili man na balaod sa Ginoo brad, balaod man na sa tawo nga Lunes magsugod og trabaho. Unya, kung balaod sa tawo o balaod sa panggobyerno ang pagdeklarar nga Lunes maoy unang adlaw sa pagtrabaho, supak ba ni sa kabubuton sa Dios? Kung atong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsuunan, diha sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 2. Kung supak ba kining gibalaod sa atong pangagamhanan o sa atong panggobyerno nga Lunes maoy unang adlaw sa pagtrabaho sa tawo. Atong basahon, ang uluhan ni ini tahura ang namunuan. Buot ipasabot nga mutahod ta sa atong panggobyerno, naa sa atong namunuan sa ato ang nasod. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan. Kay walay otoridad nga dili tinibutan sa Dios ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa musupak sa kagamhanan
nagsupak sa gitukod sa Dios ug ang magbuhat niini silutan gayod. Oh. Wa man di ay ni nahisupak sa balaod sa Dios ug wala usab kini nahisupak sa kabubot-on sa Dios nga Lunes maoy unang adlaw sa pagtrabaho sa tawo. Busa tin-aw og klaro nga Domingo maoy ikapitong adlaw nga igpapahulay sa mga Kristiyanos.